Dugang mga armas pa ug mga bala ang nasakmit sa CIDG ug ubang operatiba sa Barangay Caranoche, lungsod sa Santa Catalina, Negros Oriental. Samtang tulo sa mga dinakpan niadtong Biyernes atol sa unang adlaw sa pagpatuman sa search warrant pasakaan og kaso sa Department of Justice. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Ang tulo ka mga dinakpan atol sa pagpatuman sa search warrant sa usa ka compound sa Barangay Caranoche, lungsod sa Santa Catalina, Negros Oriental. Ang pasakaan og kaso dito sa kauluhan. Ang gingong mga sakop sa security personnel ni kanhi Negros Oriental Governor o presidente sa korporasyon, Pride Henry Teves. Giilang nga sila si Nigel Electona, Jason Timtim o Junilo Junel Mayagma Jr. Pasado alas 3 sa hapon, sakay sa 215 AFP plane, gidala ang mga dinakpan sa Manila alang sa pagpasaka og kaso ngadto sa Department of Justice. Lakip sa gipadala mao ang mga nakumpiska nga mga IED, armas, ammunition suguban pa. Samtang sa nagpadayon nga implementation sa CIDG sa search warrant sa HDJ Tulong Compound, dugang mga armas ug bala pa ang nasakmit. Pasado alas 7 gabi, nipahigayon sila og intensive search sa likod nga bahin sa HDJ Agri-Ventures Compound, partikular na sa labing duol nga bahin sa molasses tank. Nasakmit usabang usa ka shotgun nga dunay 29 ka mga bala, 852 ka buok nga mga buhing bala sa caliber 7.62 mm ug 1,169 ka buok nga mga bala sa caliber 5.56 mm. Yes, we are intending to file criminal complaint against the three. We are still continuously conducting the search in the premises. Marami po ba tayong tropa? Among gisulayan sa pagkuha siyang habig si Pride Teves. Sa iyang gipadala nga text message, iyang gitugan nga gipaabot una nila nga mahuman ang pagpatuman sa search warrant aron makahimo usab sila sa ilang internal investigation. Sa usa ka radio program sa Dakbayan sa Dumaguete nga gipost sa social media page ni Pride Teves, iyang gibutyag nga andam siyang makig-alayon sa DOJ kung gikinahanglan ng iyang habig. Uban ni Godfrey Rilien ug Edward Tubilan, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.